guys, ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my vlog. Kanang kuan guys karon moadto mi sa Sigbin. Ako mo ipakita sa nay Sigbin diri sa Cebu. So ganyan buntag guys, wala ko nakapag-vlog kay nilakaw akong anak. Gidala niya yung cellphone kay kanang cellphone nang yang akong pang-vlog. Usara ni sa akong gamit ni sa akong anak. So di po ko ka vlog lagi kay usay gamito sa akong anak manang sa radyo ko makapag vlog. So guys, mao ni akong gibuhat ganiha guys oh. Ganiha guys, kani. Kana sa guys akong sang gipinturahan ganyan buntag kay akong anak nilakaw maguna sila, niadto na sila og paling-paling dalagit. So mao na siya akong gipinturahan ganiha guys nya nag-arrange ko sa akong mga garden kay magkuan na lagi guys kanang mag-evaluation na lagi inagka 23. So mao na ako sanay siyang gipauga kay unya inagbalik na mo ako na siyang ikabit. So guys, see you maadto mi dito sa Sigbin. Kung kauban akong prinsesa, so maadto nami guys kay kami tulo akong bana. See you guys adto mi sa Kanding Sigbin. Okay na. Diri guys, musaka mi dito ron guys sa kuan Sigbin. Ang tanga na imong kuan. Nami diri guys among ipakiton sa Sigbin. So tanawa guys na diri ang Sigbin. So kauban akong anak kay akong bana nas ubos ra wala sila uban sa babaw. Tabi po. Tabi po, pwede ba pa-picture si please? Morning sa Sigbin guys oh. Pwede ko mo ang kasi mo Sigbin. Hi Sigbin. So guys, morning Sigbin guys oh. Isa. Guys, ang akong gingon ninyo nga Sigbin. Hi Sigbin.
Kaning sigbin guys, na ako nun ni sa Bohol. Sa una, kami sa tatay na ako yung sigbin nga. Musa kasamo sa una, kaya ang sigbin. So, mga siya guys, oh. Ito ay sigbin po guys, oh. So, mani, akong ipakita mani sigbin guys. So guys, mani sigbin diri. Kadung na pud mi muna og guys. Kay mo adto na pud mi sa laing lugar. Bye Sigbin, salamat sa imong pa-picture na ako Sigbin. Bye. Helicopter. Diri sa ubos guys. Muna siya guys. Sulok-sulok sa aking prinsesa guys. Oh, happy kayo siya guys. So, nindot kayo siya guys. Yan. Dungal po siya sa dagat. So, muna akong prinsesa. Shout out. Shout out. Shout out daw. Isa daw magpa-shout out diha. Ay, shout out dahi ati. Ati. Ime. Ati Imi. Salis diha sa Guadalupe. Buhon, kita na po ilaag. Ilagan na po lang ka di Crystal diri sa among lugar. Hintayin ka namin dito. So, padung namin guys. Uli. Ay, padung kami ng kwartel. Yeah. So guys, naay light ferry. Mo niya mong ingani sakyan na mo guys, ug muli mig Bohol, light ferry. Nakita mi og barko. Ay light ferry dai ni siya guys. Ingani mo amo sakyan og padung mi muuli og Bohol. So kana siya, padung ni siya og Dipolog. So naaning hunong mi na dire kang prinsesa kay gimingaw lagi mi lami kay uli og Bohol. Gimingaw na jud Miss Bohol lami na kay mo sakay nga nag-usob boys oh. Hey guys, na nami diri sa kwartil. Mo ni simbahan diri sa Uslob. Mani among pasyalanan sa una guys, ug kanang Domingo ari mi diyan mag-picnic kana ila, nag-picnic na sila guys oh. Ug Domingo sa una sa wa pa lockdown guys, ari mi diri mag kuan banding-banding. Kauban na akong prinsesa guys, amo sang gisuroy kay init kay didto sa balay. Mo ni kwartil Uslob, Cebu. So akong ipakita to inyo guys ang say nang gitawag nila kwartil guys. Puro dagat dagat gihapon. Asa? Hala oh, nay daghang isda. Nay daghang isda guys oh. Di ba ina na pa tuwaan na sila? Hala oh, dagko siya. Ay tanan butang lipan ba itsaha magdugo magtipon na silang tanan. Ay naa diri kinay nagpakaon. Mahulog ka diya. Nawa guys, daghang kay isda guys oh. Tuwa guys, kita mo guys. Oh. Saan na pag? Uto to daghan kay day oh. Daghang kay isda. Bawal na nakuha sa. Bawal. Na may magpakaon diri isda anak. Uto daghan kay jud sa anak. Oh, daghan na oh. Tara guys, daghan kay isda guys oh. Nagpanood sila nak. Oh, daghan kay isla guys oh. Dito kay sila tanawon oh guys oh. Ayan siya guys.
Mga karaan nga bato. Naging po siya rin. Daghan kayo siya mag-picture-picture dito guys. Sa simbahan. So, mali. So guys, oh. Mga karaan nga mga bato. Muna siya ay gitawag og kwartil. So mosulod ta diri guys sa murag mga kuiba. Ano siya guys. Hindut siyag. Yan oh. Guys. Bago pa ko diri sa Cebu guys, sige mi diri og ari kay murag na ignorante pa ko ani guys no. Sige may picture ani akong mga anak. Kanang bago pa ko diri sa Cebu. Kanang nindot jud guys ang panan-aw dito sa. First time jud nimo mo ari diri guys. Kuan nindot jud siya. Mama guys oh. Naligsik na. Diri guys, nakaari na diri si Florami. Buhola na akong manghod. Ako na siyang gitor diri. Nakaari na siya diri lugara. Malambot kayo siya. Medyo niya akong ganahan guys nga buwak. Okay, nakoy tanong nga ni sa bay. So kani guys, kanang naka diri si Florami guys, nagpicture. Ano siya guys oh. Ano siya guys oh. Balwarti na askay guys, hindi na ako mabasa. Guys, may